Ang Ginoo manakainyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya, ang mga tinunan, binuol kang Hesus ug nangutana. Nga naman, nga migamit ka man ng mga sambingay, inigsulti mo kanina. Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit, gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila, kaya ang adunay iya, dugangan pa, aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahot, kuhaan pa, bisan gani ang jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako ug mga sambingay kung magsulti kanila. Kaya nagtanaw sila apan dili makakita. O namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isayas. Bisag unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtanaw, dili kamo makakita. Kaya kining mga tawhana gahi magulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata. Kaya dili sa buot makakita, dili buot makadungog. Kaya tingali unyag makasabot sila ug mubalik kanako. Ug sila akong ayuhon, nag-ingon ng Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kaya makakita ang inyong mga mata o makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini. Daghang mga propeta o daghang mga tao sa Dios nga buot kayo unta mo tanaw sa inyong nakita. Apan wala sila makakita. Ug mamati unta sa inyong nadungog. Apan wala sila makapati. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod, good morning. Ato usab nga i-greet o good morning ang ato usab nga mga followers sa atong Facebook. Good morning ninyo din ha. Diri sa Ayungon medyo ulan-ulan pero walay hangin. I don't know kung di na sa inyong lugar kung maubag gihapon. Kami diri gahapon pa ning siging kaulan. No, pero dili gyud kada bitang permanente na ay usahay mo init, na apoy usahay nga muulan. Na karon kaninang buntag wala, karon ni ulan na. I don't know kung saan na po'y style ani. Pero at least pasalamat sa mi diri sa Ayungon kay walay ulan, walay hangin. Okay, kami diri kuyawan kay mig mga super typhoon kay nakasulay ba mig udet na pirte yun din taong nakuha distraction diri. Well, anyway, today we will reflect on some important points related to the gospel. First, niingon si Kristo sa iyahang mga sakop. Pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata o makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini, daghang mga propeta o daghang mga tao sa Dios nga buot gayud untag mutanaw sa inyong nakita apan wala makakita o namati sa inyong nadungog apan wala makadungog. Sumaw ka na. Isulti kini ni Kristo. Dili lang sa mga tao kaniadto, kung dili hangtod karon that we were lucky, we were blessed. Why? Because we were able to hear His message every day. Bulahan. Kaingon tang bulahan. You hear the word of God every day. You know what? The prophets were longing
to hear these words of God. Nangandoy yun ang mga propeta, ang mga kakaraanan. Pero wala. They were not able to hear the very words and wisdom of Jesus. But today, we are lucky. Matun pa ni Kristo. Bulahan yun mo. Ano man, tungod kay nakadungog mo sa pulong sa Diyos. Sa ako nang ginaingon, daghan kayong mga prophets of long ago who really desired to hear the words of God, but were not able to do so. So, karon pasalamat ta. But there is a problem. Kuan pod si Kristo, doon na po siya gamay nga mura pag Lamentations ba. Doon na po siya gamay nga mura pag sa tinagalog pa na panghihinayang. Mura doon sa may binasayag panghihinayang. Mura bang doon na po siya kahingawa. No? Kahingawa, kung sa pagsabuting kahingawa. Mura bang gamayng kasubo, sagol, kaguol. Kasubo, sagol, kanabit ang giusikan. Nga naman. Because there are many of us nga maumao ra gihapos kaniadto nga makadungog apan di gyud po mausog ni kinaiya moras gyud gihapon, no? Daghan kay makadungog sa pulong sa Dios nga mura gyud gihapon, mura gihapon sinultihan, mura gyud gihapon kinaiya, mura gyud, no? Na may giingon si Kristo nga bisag unsaon ninyo pagpamati dili ka mo makasabot, bisag unsaon ninyo pagtan-aw dili ka mo makakita. Kay kini mga tawhan nagahig ulo, gisampo nga nila ang ilang dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata kay di sila gustong makakita o dili sila gustong makadungog kay basin unyag makasabot sila. So that is the problem. No, nga kadunay tang nakadungog. Ingat kang Kristo, ibulahan baya ka. Bulahan baya mo kay sige mong kadungog sa pulong sa Dios. But there is a problem. Why? Dili man po, pili-pilion ra man po niya ning iyang tuo. Very selective ang ato ang compliance sa Word of God. Pili-pilion ra man po. Mura maglain. No, with due respect no sa atong mga igsoon sa laing sikta. Ila ra man po pili-pilion ning maganahan sila nga mga teksto sa Biblia katong di sila ganahan, di man po silang tuo. Murag ingon-ingon ba po tadagoy ni ana. Klaro ba? Because, you know, it is, di, bulahan man lagi unta ta. Pero nawala ka itong pagkabulahan, kaya wala po nato tuni, wala po nato puyi, gibaliwala na po nato. You know what? Being a bulahan is being blessed. No? Kaya binisaya man lagi ng bulahan, no? Pero blessed sa ito pa, napanalanginan ka. Napanalangin ta kaya nakadungog tas pulong sa Diyos. But it's not completed yet. Why? It still need a lot of sacrifices. Sakripisyo pag ginagmay. Ayong kumpiyansa ng imuha. Pulo paminaw, dili imo ra pong pili o ning gusto nimo buhaton. Why? Because, you know, there are stories in our lives. Mo na pangutana diri. There are stories in our lives na sometimes mao'y makatrigger sa conversion. Kung imong gihuna-huna, ang imo rag yung kaugalingong gihuna-huna, murag dili kay ka matandog. Pero huna-hunaon ko nato sama sa giingon ni sa mga apostoles, nganong nagsigi makagpasumbingay? Why are you always giving us stories? Because in the stories, labi na sa atong kinabuhi, our life stories, dako kay na siya og kanabitang dako kay na siya ikatampo aron makapamalandong ka. Parehos na ako. Ako ordinaryo ra gyud kong pagkatao. I always live a simple life. I don't demand anything. Wala mo ordinaryo ra gyud ko, wala ra ko problema ra ko. Manginana ra gyud ta, ana ra. But bisan pa sa akong pagka-ordinaryong tao, no, I was ordained a priest.
Sa ato pa dako kay na nga dako kay na ako na nga conversion on my being. Nga bisan pa kung ingon dataan mura ni atong hitsura, mura gyud pud tara. Kung ako'y pasultihon, wala gyud kalaki. But because of the grace of God, I became a priest. Yeah, muwali din I became an instrument of God. So that is a very life story. When I was a kid, at around grade 6, every Sunday and Saturday, appeal ko ang mga batang na maligya o kuan, na maligya o popsicle mo doon sa una. Popsicle, may kay ko ang mga butanga. Itong mga bata nga mamaligya at popsicle, appeal ko ana sa una. Every Saturday and Sunday. So may nahitabo. Ang mga lanay, katong wala mahalin, ipakaon ra pud namo sa atong amuang kuan, supplier. So may nahitabo. Pas mo. Duha ko ka bulan nga gihilantan, I almost died. Dili na mamamin udto. Popsicle na may mga panganoon. Yan lami, biya ng popsicle para sa bata. And I almost died. And that was one of my life story. Nga makaingong kung doon na plano kung Ginoo na ako. Kaya mapapukudyo niya ako ha. Bali na ko na akong mingaw, niwanga. Itambalan ako doktor, ako kumayo. Tambalan ako, kung saan na dinaang nakaayon ako, katurag yung tigula nga arbularyo. Kabulong yun sa kapagtambal. No? Popsicle may nakapapas mo na ko. Popsicle pag itambal na ko. Kabulong yun sa gilukuban kong habol. Dayong sa ngalan anang nagbaga og puthaw. Dayong gibutang itong naimura o kolon. Gibutang tong nagbaga nga puthaw o gibubo tong lanay nga popsicle ito. Pag-aso, lukuban mo kong habol. Pag-aso, kay mo aso, managiputaw man lagi. Paningot kong bugnaw dito kay init ya kayo. Muna gitawag na mo sa ang gipalinaan. Ayaw ko. Simple ra kayo, but before doing it, ampuan sa ampo. Pag magpalina, gipaningot ko, ligo ko. Pag abot sa San Juan ya, San Pedro, no? Birthday mo na sa akong papa, ligos dagat. Ayaw. Ingon ni ana, that was my life story. Nga medyo po maka-convert po ako nga doon na planong Ginoo na ako. Munas ka, dili man ko bugoy, buutan naman yun ko. Pero wala na sa akong plano magpare. It was never in my dreams na magpare ko. Pero gipaan ko sa Ginoo. Hindi man sa ko relihiyoso. I don't belong to a religious family. If you know that, no? I don't belong to a religious family. Mantrabaho ramig madomingo. Dili mi manimba. Kinaaman mi uma. Mamunlay rami dito sa among dama may gamay katubhan. But still God calls me. Himuon ko niyang pare. Ingon ni ana. So, kamo po naapod unta mo no. Naagid mo yung mga life story. Muna nga niingon si Kristo, kinahanglan gining mga istorya aron masabtan ninyo ang pagtulunan. And do not think for other stories. Inyong story, mao'y hinumdumi. Ikaw na unsa magkasauna. Unsa may mga grasya nga imong nadawa. And then make it a way nga makakaton kag usapay pagtulunan nga makuha mo din ha para mausog na imong kinayang di mao. Klaro? Kayo nga, bago mo na ito, kung hindi ito ang pipatayos Ginoo. Marami yun po ko'y pulos dagway, pero naaraman yun po'y grasya ang Ginoo. Try to think about your life story. Sa ramang kong kagot, kamuriching naman po dagay ka sa una. Diba? Sa kung sa ramang yun dagway po dagay kong ka, di man po dagay ka valedictorian sa unang pag-graduate ni mo.
Pasigsige ra pud kay kag pangopya mo nang nakapasar ka. Klaro. Di man pud kay ka salutatorian sa una pag-graduate nimo. Salutatorian ba ka? Igo-igo ra gyud pud ka. Pero nga no, sa naman ni ron nga nahimon man ka na. Ni-retire naman gani ka and you're enjoying your pensions. That is your life story. Munang niingon si Kristo, mutudlo gyud ko kanang manudlo ko, pinaagi gyud og istorya. Aron nga makakat-on mo nga diha sa istorya, especially in your own life story, makasabot mo kung giunsa mo sa Dios pagatiman. Para sa akong gingon ko na, hapit na ko mo, niwang na ko kayo. Tungod na popsicle, napas mo. Kamu basig na ang pag-uingon na anak. Klaro ba? No, kanang mga naa sa Facebook na nanaw. Ayaw kayo magpasulabi na iyong debate. Try to listen to your heart. Try to listen to your mind and reflect on your own life story. Kusog namang ulan, manindog palit.